Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug maayong adlaw sa pagpanganda. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 13, giuluhan og ang iyang sulban. Ang atong teksto makita sa Mateo 6:33. Apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios. Ug unya kining tanang mga butang igadugang pra kaninyo. Kapaglaom, usa ka magtiayo naghisgot o nagplano bahin sa pinansyal nga kahimtang sa umalabot. Sa wala nila hibaloi, nadungog sa ilang gamay nga anak ang ilang gisgutan. Paglabay sa pila ka takna na matikdan nila nga ang ilang anak adunay panagway sa kabalaka ug sila nangutana bahin niini. Siya nagpadayon sa pagsulti kanila sa iyang pagsabot sa ilang pribado nga panaghisgot. Tungod niini, siya nabalaka kaayo nga dili sila makahatag sa iyang mga kikinahanglan. Ilang gigako siya o gipasaligan nga siya walay angay ikahadlok ug nga sila magtagana sa iyang panginahanglan. Naghunahuna ko kung unsa kasagad kita mabalaka bahin sa katako sa Dios sa pagsangkap sa atong adlaw-adlaw nga panginahanglan. Daghan kanato ang dali mabalaka. Gisgutan kini ni Jesus sa iyang wali dito sa bungtod nga naglagda sa tulo ka kinahanglanon nga kasagarang gihubad nga ayaw kabalaka. Mateo 6:25. Gipatan-aw niya ang pagkawalay kapuslanan sa pagkabalaka ug nagtanyag og usa ka sulbad alang niini. Nagsugod siya pinaagi sa paghisgot sa kabalaka diha sa atong sukaranang mga panginahanglan, pagkaon ug bisti. Versikulo 25. Iyang gipakita kung sa unsa nga paagi ang atong langitnong amahan nagtagana alang sa iyang binuhat, pinaagi sa pagpakaon sa mga langgam. Versikulo 26 ug pagbisti sa mga bulak. Versikulo 28. Gipunting usab ni Jesus ang pagkawalay kapuslanan sa pagkabalaka. Ug kinsa man kaninyo'y makadugang og usa ka takna sa gitas-on sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka. Versikulo 27. Pagkatinuod gayud, nagpadayon siya sa usa ka kalainan, tali sa mga magtotoo ug sa dili magtotoo. Ang mga hintil na balaka may tungod niini nga sukaranan nga mga panginahanglan, apan ang iyang mga sumusunod adunay usa ka langitnong amhan nga nahibalo sa ilang panginahanglan. Unya siya nagtanyag og usa ka sulbad alang sa kabalaka. Pangitaa, pag-una, ang gingharian sa Dios. Ingon nga maoy kinhatasan nga unahon pagtagad o pagsalig sa iyang pagkamatinumanon sa pagtagana sa atong mga panginahanglan. Apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios. Og unya kining tanan nga butang igadugang ra kaninyo. Versikulo 33. Yano, dili ba? Kinahanglan ko nga pahinumduman sa daghang mga higayon sa usa ka adlaw niini nga yan. Apan dalom ang tambal alang sa kabalaka. Sa katapusan gipalapdan ni Jesus ang iyang ayaw kabalaka nga kinahanglanon saylo sa sukaranon nga mga panginahanglan ngadto sa mga kahadlok may tungod sa kaugmaon. Versikulo 34. Pagkapaglaom, ayaw kabalaka may tungod sa ugma. Pabilin sa karon nga adlaw, ang Dios nagamando, ang Dios ang nagagahom, siya nahibalo kung unsa ang atong gikinahanglan. Relax, ang pagkamatinumanon sa Dios maong tambal alang sa atong kabalaka. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namong amahan sa langit. Salamat nga sa panahon sa among kabalaka ikaw naghatag ka namo og sulbad nga mosalig lamang kami kanimo sa adlawng tanan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.